Ayo. Ikaw tanay. Kujuji. Moro na. Tanaw sa. Buwanga ka. Ilaro na po ko ninyo. Utana, kay kamoy ang pakan andang bato. Ato kung Dalan hapon, tanan uy, kay dalan yung luto. Ano ba eh? Bato! Anong buwan? Hi guys, good morning. Ako na po din si Terreverse. Karong adlaw, mo ko sa muto. Muto ba to? Kaya mangita ko na to kujaji. Kay sige na mag uwan. Ag mga kujaji kay manubo man na og sige uwan sa mga pasliksian. Ako punta tere. Sa Eliana, o si Kinkin. Ara ka abad-abad na sa mga na sila na na ko isa kujaji. Nakaila na ka kujaji. Bantay bitaw ha? Tayo tayo mong... Ban, wala reklamo ha? Wala reklamo. Wala reklamo, bantay mo. Nawa, bantay di mapuno ng silinan ha? Puta si uban-uban ng kadyo. Ako ra patuntong asa mo. Ato. Papanapli mo. Uy, padapling kay darabay. Kay sige lagi ko one. Diyan madugali karon kaning ning kuana ning taniag na ba? Aning lamdag ng langit. Uwan. Kasi gud ito padong. Umuwan. Kamo pagpadung mo. Silipon dad ah. Para di mahamod ako rin magpasinaham sa uwan. Sunod magbandar. Siyan! Raplin. Bunan-bunan kang kata ka. Si un, ang si Panda, gipaunan na karong undog na hasim ako. Sige, makabantay. Magbantay. Kabantay panda ha. Hadang og liksian. Una man lagi. Dagto ba din sila nang dito? Dali ra Tas uy tas ng pool. Dong dong. Tekon! Tekon lan, naman kadara sigtong magbutong ha. Kadara. Tekon. Ah, dari dari. Tayo patay ang kahoy. Narinig ko dito ah. Dia lagi dia. Wah, Iba ni mau. Kani ba nga ni na. labang res lang ka putok yung ano. Wala to tere ko dede. Iba ni mau. Tayo man ni wakwak. Eh, tsara. Wah, Di man na maliksian. Naliksian. Kuzi, kakaya ka parang kuzi. Kuhan ka? ka ano jud na. Ningkaya sa katunay danggan sa amo. Tangkan sa amo, oblik din sa amo. Dangon ba Dari, paghinay, paghinay, paghinay. Dangon gadari kay kay nang putak na ha. Hinay. Una pa na, una, una, una. Ikaw, ikaw, tig ko na mo, gwardiya. Magali mo. Ang kabjaw. Oh, ini mga kabjawa. Aban-aban na ng pud. Hani, balakun. Dagan. Para po ko nagtanaw darha. Katawa na mong pun. Wala pa na ka. Kaila pa ning balakun. Uy. Para to ta kay ko. Tingog. Naku, is. Kita na katong kamis. Pura nga na ipatang kahoy nga dako. Ang balik basig ni. Nangatoy nanubo bang ako dadi. Ah, dari dai hunangan. Kuya, wala gidani. Kaya mura lang ganyan kita tinabag mga higanti. Na. Kinaagian. Kuya, wala lagi nga. Haros lagi mga dahon. Sinay nanunog dari mga amo. Amo. Wa man. Butan tanas panda kay ijazabing uban-ubanan. Dire. Ah, Moto jud ta mga giron. sige bang? Pikas mga gita tiri. Butan pud. Luya ba liksian, nagdadapag sudlan man to ah. Tara na. Tara balik, balik sunod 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 sunod. Sunod sunod sunod. Ali liksian una. Ano ba oy da, una una una. Ako to zi. Ah, kahibaw ko. Nay ko dito sa among kuan, ibabaw, tapos nay kalubihan dapit na mo ba? Ngarto. Basta ni, di ba magkanukso. Anak lagi, kaya nga uban-uban. Ikaw, makamanisin na taranig papasan. En. Wak wak bitay. Ewan ko gribitay. Wak wak. Anak mo sige ko tiri na may magawas ana. Lawak wak dobi. Takbo bi. Wow, may. Uli na miss bay. Takbo ka dito para an. Uban-uban gini mga bata lagi. O ni mga kabjawa ni. Wa may lingaw. Ningan ko gani nga ngita rin ko. Uy, kuda zeda. Aran ng kuan sama ako. Uban ko, uban ko. Dare basig da ah. Kana may patay nga kahoy. Hala. Gimingaw ka ko ning lugar ah. Kay kay na magiging baybay dad. Kay danig among Upload dan. pajag-pajag. Gimingaw ka ko ni. Sina sa una. Pero may gadmi bibo sa una. Sige pa da us-us wa pa ning dahon. Nakin kinsig para us uswood. Kay ko ko. Na, Na wa na si Sally. dito ko makalimot sa among bye bye bye. Lang siyang tatiri dia. Dani, among bye bye. Talang sa Apagalilansang. Nza, gipang gaba lang mo sa mga bata. Wa wa pa to ng gaba. Dani ta ko magtambatan gihapon, gaba man nila. Zato boss dani may paraos-os. Basin Para kakita sa una sa mga paraos-os, dani may paraos sa una. Lipi katawa. Karaghan may mga hugros mo gani. Ang tuya pa daw sa street oy. Na mapidahon. Kapag sa ulo, meron ito si Paman. Uy, di akri. Kasi na ko dari. Ha? Wala ka mong bye-bye. Kahoy na. Makamingaw pud. Matukos, ma mato miskin kinsa. Kuha lagi among bao ba may kalubihan ka na daghan sila to'y kudaji. Ato ka ba na? Unsa kay ladyo man? Dalhin ka namin ng bayabas. Ato naman bi arang ang dalag kuan bi. Kakaw ha. Ato naman ba ibili na? Hindi. Unsa kay ladyo man bi. Kay ato kay hilak. Iuban na ginito kayo ba nagmasloy. Nandang pasaan da ko nimo. Kay bagay patagbasak. Dapat kalubihan ang ladyo agad jud. Di ba dyan nakalakaw? Tara tara. Ha? Nganong hilak man Lagi gulo ka. kasi pandaw no. Azul ka aban-abanon. Kay mas kinkin bi. Kani lang. Kay laki mas kinkin. Ikaw mo mga baji man mo. Baji bawal baji dyan sa kay. Ba, kamo alya na ba mga baji mo? Mag ay ano ka ka, ka ba na? Uman ko. Diyan kay la, ladyo man ladyo lagi bi ladyo malayo layo siya. Doon lang oh. Ano yun man? Doon, doon lang. Mura po nagkatuod. Katuod ka wa. Nani na ko ni ka lakaw. Kala ka kapuyo ka. Uban na gud Kay na tayo. hilak mas. Mao tong dakos. Amo kalubihan nagkadaghan na to yung mga pateng kahoy nga nga dugta na naman na manubo na mga kudji. Sige, sa gibuhan nila ang kulroy tatere. Nda, na po isa ka. Pinangagi. Bata nga mahilak pag di ba pa ba nun nga ang sira para tumagdurag bata ang sag ang sagok dun tagbanakan. Paminaw, dito yan. Kung habulin tayo ng ahas, kasama ka pa rin. Na, mo banjit. Hilak mo na. Adya naman betro kasi imong mamabi. Kay? Umasir dito kuan. Ayaw mo para kagatin ka ng ahas? Ha? Tara ta, ipaningit mo. Wala ba na nagad mong mata mo kamera tas kin duha. Kay ano ano ko bitbiton. Dahil mapag-isa mo uban. Bisod, bisod. Kasi disid lang magtatanan ni kayang tanga. Sa dyan. Sila gi-prank dali. Ulit ito eh. Huy, at sila i-prank dali kin. Panguha og kuan kin. Kanang mga baturil eh at ang panud. Asa lang i-prank nga. Kaya kuha ko kudaji. Unsa? Agang ipanood mga bato. Ayun ang gabmay pa ito TV. Gagawin mo gunang kuda daghan hakin. Gabdaw. Nang pamunit, isutod. Ato ka, tabang lisian ka, makabuling ka. Huwag kang mag, tabang nagpunit be. Kaya makabuling ka. Kamera. May pautan ni Manang Hilin. Ipautan ag bato. Nasa, Kung ipautan ag bato. asa pa nagkin? Lam, pangat na po dito. Kasi ka na nakasabaan ba? Oh, para! Mangilad ko. Nakakuha ko kuda di daghan. Daghan ipasunod nga isa ba ang pasunuban. Zaig Ako ko ra may maghatag. Zaig ka ang tatiri, mga bungi. Kaya magkatawa ka. Pagmatay sa motor ha, maligsan ta. Bantay jud. Basin, basin truck na jud, na jud mo to. Nasa, ang ilaros ay isa. Nga nakakuha mig kutod siya naghana. Huwag kang maingay, Lexi, ha? Nagkuha tayo ng bato. Huwag kang maingay, ha? Ang mga bungi sila ha. Patay ka. Tara sa tunin, sa tunin ni. Murag na eh. Arag din yung bugata, dara. Kuha na mig kutsi. Ako ra magda. Dam singgit kong Aisa. Ang ina nakakuha mig kutsi. Pila ka buok. Umay na sa sila. Pila ka buok. Bato. Tara mo nito sa reaction ay sa. Ay! Ay, ay. Ikaw utan ay. Sino para mangguni? Duraghan pud kakita mi atos kuan kamatsilis daghan ilaw nga nalata na. Jen! Love you. Ayo. Ikaw utan ay. Uko ko jiji. Mura na. Tanaw sa. Buwanga ka. Ilaro na po ko ninyo. Utana kay kamoy apakan andang bato. Anto ko nga nay. Ilang ay ritso. Una si Ate Aisa sa sunod. Ari kong naray. Nay oh. Kuto di na ikaw rin utan ay. Tanan hapon, tanan oy kay dala ning luto. Buang mo. Ari ba? Bato. Anong buang? Ang dala ko kami. Oh my God. Kuto di bato lang yung pamunit. Naliksiya na. Ang sinanay na ila di na pangikuling. Pinayin pa mi. Ato ning utanan ng hapon. Ato ning utanan ng hapon. Pagtanaw pa ni Ja. Di ay bato man di ay. Ikuling ni nanay. Utanan ko ng hapon. Ang utanon. Pagkaon na lang ninyo. Kin-kin. Upa. Wala. Bahala ko naman magduda diha. Anja anak ana na na. Bantay ko man kaon diha. Ala ba? Ala, ala, ala. Gamo diha. Ang sinalabay. Okay, mangubod mo. Ah, bun-bun. Di ay nilang pangas. Gas. Ta, ubod ra man.